Gatusan ka mga naglangkob sa Electoral Board sa Talisay City. Isugda na sa pagpaubos sa duha ka semanang refresher course alang sa Mayo 9 nga piniliay. Pipila sa mga election paraphernalia na abot na sab. Ang report ni Femery Dumabok. Makita sa People's Hall sa Talisay City Hall nga busy kaayo ang gatusan ka mga magtutudlo sa barangay poblasyon ug dumlog. Uban kanila ang pipila ka mga kawani sa civil service o sa Talisay City Comelec o pipila ka mga pribadong individual nga nag-verify sa mga listahan sa mga botante kaysa mo'y naglangkob sa electoral board. Matod sa election assistant sa Talisay City Comelec April May Gamboa nga kabahin na kini sa duha ka semana nga pagpaygayon sa refresher training sa mga maglangkob sa electoral board. Alang kini sa 22 ka mga barangay sa Dakbayan karong Mayo 9 nga piniliay. Para sa upcoming na nga election as well as gaseta og mga dates sa ato ang final testing and sealing. Samtang niabot ng unang batch sa mga election paraphernalia alang sa syudad sa Talisay. Gilangkoban kini sa mga batteries, plastic cover ug ballot boxes. Kasamtang ang una kining gipahimutang sa People's Hall. Uban ni Philip Patricio ug Marlon Melgazo. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.